We're assuring the public. Gipasabot ni Brigadier General Alan Hambala, ang Assistant Division Commander sa 10th Infantry Division, nga dili tolerate sa AFP ang daotang binuhatan sa ilang mga sakop. Giklaro ni Hambala, supak sa ilang gisumpaan nga katungdanan ang muhimo og trabaho alang-alang sa personal nga interes sa pipila ka mga opisyal ug miyembro nga karon nalambigit sa pagpatay sa modelong si Yvonne Chua Plaza. Hinungdan nga nakig-alayo ng AFP sa kapulisan sa gihimong investigasyon. Sa gipresenta nga link analysis sa Special Investigation Task Group Plaza sa gipatawag nga press con kagahapon sa PRO 11, migawas nga utok sa krimen sa pagpatay kang Plaza si kanhi Presidential Security Group Commander ug kanhi Commander sa 10th01st Brigade nga si Brigadier General Jesus Durante III. Nasayran sab nga ang Deputy Commander ni Brigadier General Durante III nga si Colonel Michael Licyayo ang kakonsabo sa general aron trabahoon ang modelo pinaagi sa gimbugna nga team nga miyembro ang mga sundalo nga ubos og ranggo. Very personal kasi sa kanila, ma'am. It's not service related actually. Not in line with our profession. No, so whatever, kung anong ginawa lang, harapin nila. Hindi ito sa profession namin eh. No? Nasabi nga na sa amin ng commanding general namin is, regardless of your rank and your designation, you have to face the law. Kung may nagawa kang wrongdoings, may nagawa kang krimen, harapin mo. Sumala ni Police Brigadier General Benjamin Silo Jr., ang direktor sa Police Regional Office 11, nga voluntaryong mihatag sa ilang nahibaw-an sa krimen ang mga witness ug wala kini gipugos, gihulga ug gibayaran. Nakatabang sa investigasyon ang extrajudicial affidavit sa gunman nga si Sergeant Delfin Cialsa nga nagtudlo kang Durante nga mao'y mastermind sa pagpatay kang Plaza ug kang Colonel Licyayo nga mao'y mihatag sa ilang grupo sa impormasyon sa gipuy-an sa biktima sa Green Meadows Subdivision sa Barangay Santo Niño, Davao City. Dunasay extrajudicial affidavit ang rider sa motorsiklo nga si Corporal Adrian Cachero nga nagduhig gihapon kang Licyayo. It's very critical on our part as investigator to see to it that the people or our witnesses who are under custodial investigation are properly apprised of the rights being accorded to them as person subject sa custodial investigation. That is why we have chosen the Public Attorney's Office as the one who will subscribe the statement of these people. Alam niyo naman kung ano yung kwalidad ng Public Attorney's Office. For 6 days nga, for 6 days, siniguro nila na yung witnesses namin, yung confessant namin, hindi tinakot, hindi pinayaran, at voluntaryong nagbigay ng kanilang nalalaman sa krimen. Dugang ni Silo Jr. nga patas ang ilang gihimong investigasyon o gigisa pag-ayo sa Public Attorney's Office ang mga testimonya sa mga confessant. Admissible sab sa korte ang mga nakuhang ebidensya. Napakaganda na ito dahil punta na ito sa trial, hindi basta-basta magigiba ng defense lawyer using the defense na our confessants made the revelation under duress. Sa gihimong lawom nga investigasyon sa Task Group Plaza, nasayran nga dunay relasyon ang modelong si Yvonne Plaza ug Brigadier General Durante III. Nakatabang ang laptop ug laing cellphone sa biktima nga gihuptan sa SITG aron matagpi-tagpi ang kaso sa pagpatay kang Plaza. Crime of passion ang motibo sa krimen kay gikaingong duna pay laing lalaki ang nalambigit kang Yvonne nga gikasuko ni Durante III. Kagahapon sa buntag, napasaka na ang kasong murder, obstruction of justice ug theft sa mga suspect. Ginahulat na lang nga mogawas ang warrant of arrest batok sa mga akusado. Narelieve na sa pwesto si Durante nga anaa karon sa kustodiya sa National Headquarters sa Philippine Army sa Fort Bonifacio sa Metro Manila. Gisiguro ni Brigadier General Hambala nga anaa sa ilang puder ang ubang akusado nga nagpaabot sa paggawas sa warrant of arrest na asay akusado nga awol. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.